Patay ang duha ka mga tao o gasamdan ang laing duha sa pagpamusing itabo kagabi sa may Dan F. Ramos ning Dakbayan, Sugbo. Ang mga biktima tag-iya og staff sa usa ka coffee shop. Ang report ni Nico Sirino. Pasado alas 11 kagabi nahitabo ang pagpamusil ning maong coffee shop sa may Dan F. Ramos. Niadto higayuna padung naunta musira ang establishmento. Apan kalit nga miabot ang duha ka mga tawo nga luwan sa motorsiklo ug naka full-faced helmet. Ang usa ang giingong mikanaog og kalit nga namusil sa makadaghang higayon. Before ang incident na hitabo, itong biktima nga si John Michael Hermoso na si nakiglali na giginahisan sa pagbuntag. Ang atong gitanaw, atong subay, ngano ang tulo nga mga trabahante ra, ngano giapil og pusil ang tulo. Patay diha-diha sa pagpamusil si John Michael Hermoso, 29 anyos, managing partner sa maong coffee shop. Patay sab si Kiss Katie Ramos, 21 anyos, kinsa nagtrabaho isip cashier. Dead on arrival siya sa pag-abot sa ospital. Nasamdan sab sa insidente ang laing duha ka personnel sa establishmento. Jerome Andrada, dining staff, ingon man si Sherwin Rivera, cashier. Pabilin pa sila karon nga nagpaalim sa tambalanan. Kaganihang buntag, subli nga mibisita sa maong coffee shop ang mga investigators sa Cebu City Police Office. Kini aron makahipos og dugang impormasyon kabahin sa insidente subay sa pagpalawom sa investigasyon. Nakikistorya sila sa tagduma ug ubang personnel sa tindahan. Ang mga kaubanan sa biktima hugot nga mikondinar sa insidente. The police are actually doing their best to look at all angles, at all possible angles. So we're actually looking into cooperating with the police also to look at our CCTV. Nalibog pa sila kung unsa gyud ang motibo sa krimen. Panghinaot nila, masulbad ang kaso ug mahatagan og hustisya ang mga biktima. And we assure everyone that we will work to the best of our abilities to ensure that justice will be served for them. We call for justice and prayers for the victims. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.